Alas 7 sa isa tong oras. Ito muna ang mga nagtrending sa palibot karon. Malipay ko ana. Tanaw na to kung malipay ba ka. Adi do man isa pampagood vibes ug kuan. Ito mo nang isa kung ganahan ba ka ni usa ka masahista. Usa nay nagtrending karon nga online nga usa sa klase nga pagmasahe karon. Di ko kabalo kung maganahan ba ka ni. O tanawa? Oh. Kana. Okay ra ba na sa inyo mga kagahi nga ang pagmasahe ninyo mura mo gilansang-lansangan ang likod pandamay ning kalakihan eh. Ay, kabalo na ko. Ay, ni si Wardo nga amo ang karpintero. Grabe. Pero siguro, lamis siguro nag-effect siguro. Basin maka-align sad na sa backbone siguro. Di ko eh. Don't do this. Or basin mo ni sumangil sa mga asawa. Lang kay imasahi ta ka. Labi nagnakoy nabasahan sa imong text, sa imong inbox, nasa spam. Halidri. Dali. Wala man kulob! Anya. Dili sa may kulob gali. Gusto ko na imong spam nga naa may password. Alidri. Talawa, nakabangon man siya. Pero piling lang ako maradili ni sa Pilipinas. Bora ni Glay ni nga nasod ni. Okay na, may... Good morning mga kagay. Shout